Good afternoon. Welcome back sa akong YouTube channel, Mavs Per Hour. Woo! Sa akong last upload video kay ikuan lang to siya, POV lang, kaya wala man ko ima content. So karon ako ang vlog ron is about bala nara ko ikuan, nara ko i-update kuan about sa endurance ride namo from June 10 to 12. Bale 3 days event, medyo layo dyan yun. Bale 1,000 plus kilometers, pero wala pa yung problema kay among oras taas, dili pareha sa Luzon tung Ironman na 1,000, I think 1,000 kilometers pod. Murag 24 hours lang ang oras nila. So 24 hours dapat finish na ka. So diri karon sa mo ang endurance diri sa Mindanao, sa maalala na ko murag 34 hours. So taas kayo amo ang time sa biyahe, siguro para iwas na sa disgrasya. Kaya kung same sa Ironman, mas kuan siya, mas lisod. Sa kuang opinion lang, basig kuan kitaasan para safe ang mga riders. Salamat sa day ko no sa akong mga nag-view sa kuang videos. Thank you kayo, thank you. Nada siya kuan no, duha ka ruta ang amuang endurance. Ang Kalayaan, ang kaduha kay Pagsubok. Ang Pagsubok medyo kuan lang siya no, medyo mubo lang siya, siguro nasa 600, 5 to 6 kilometers, 500 to 600 kilometers. Ang problema lang sa Pagsubok no, kay guba ang dalan. Din ako makakuan basta naa sa Jazz Jose Abad Santos nga highway, nadra mga guba nga dalan. Nay uban wala pay tulay ana. So tabok jud mo diri sa mga sapa sa Jose Abad. So good luck na lang sa mga sa mga gipili ang Pagsubok na ruta. Mo din ako ang kuan karon, ako ang third endurance ride. Mo na yung pinaka layo nga ride na ma-experience nako. First kay 500 kilometers, second nako nga endurance na sa siguro 600 to 700 lang. So karon 1,000, medyo layo jud kayo ni. Murag kaulan na pod. Dapat ganina pa ko nagkuan ganinang buntag pa ko nagkuan start og vlog kay so na ko makauli og sayo. Kaso medyo kusog ang ulan ganina, so nagpaabot na lang ko nga hunong ang ulan. So lingunong na, pero karon sa kuan na ako diri sa Jensan Digos nga highway. So nag road trip na lang po ko paadto sa Malalag. Shout out ko sa sa mga nag-organize ng endurance na mo karon. Sa pa lang, sa kits pa lang nga gibayaran na mo registration 3,000 pesos. Kita jud nimo nga dito pa lang aside sa mga kits. Okay, gwapo ang iyang quality jersey, gwapo ang quality sa jersey. Punta andun sa paghuman sa event, maayo ang pag-organize. Huwag isa pa bale na sila yung mga connections, mga lugar na agihan sa mga checkpoints. So wala na yung problema sa mga nairo. Naisakay si sir. Hi, 1,500 participants. Makita na mo ang mga nagsali sa master list na naman may link gikan sa organizer. So makita na mo dito sali, taga-asa sila, unsa nga sisi ang ilang motor. So naapa sa 1.5 ata.
Daghan pa daw sila wala na lista. Estimate na ko no, basig kaabot dyan yung 2,000 participants. Kung kaabot og 2,000 participants na iparaffle ang X-Max 300. So ang makasali lang sa raffle ang mga participant siguro sa endurance. Kung makaabot og 2,000. Hinay-hinay lang, hinay-hinay. Hindi dito mo kumpiyansa dre nga dala na kay nagkadugay, daga na kay mga sungka. Tanawa ng bus oh. Nagkalit-kalit lang o overtake. Kung bagay ka dre niya, nakamotor ka, dapat good boy lang jud ka. Ay kaning dalan day no. Kaning ginagiyan ako karon kay mo ni ang morning agian sa pagsubok from Digos. Dire sila agi. So sa mga wala pa nakaagi dire, amping jud mo. Dire na siguro ta. Balik na ta. Balik na ta pa dyan sa mangita lang ta og makapihan. Yeah, balik ta sa agi. Na lang ta sa June 10. Kita-kits na lang ta sa June 10. June 10 to 12. Bale June 11 siguro. June 11 ako mag-vlog. Na adlaw sa endurance na. So God bless sa tuwa tanan. Salamat.